Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsoon, makikiusa kita sa tibuok kalibutan sa pagsaulog karon sa Red Wednesday. Atong gihandom ang tanang mga Kristohanon, labi na sa mga dapit nga dili kusog o dili mga Kristohanon kasagaran ang mga tao. Gipaanto sila tungod sa ilang pagkatinunan ni Kristo niya, ang uban gipamatay o gipaantos tungod sa ilang pagtuo. Ato karong hinulsulan ang atong mga sala aron mahimo kitang andam sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kog dako uyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-unon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Magampo kita, o Dios nga sa dili matugkad nga pagamuma, nagbuot nga malambigit ang simbahan sa pagpasakit sa imong anak. Ihatag sa imong mga alagad nga tungod sa imong ngalan, nagpuyo sa kalisod, ang Espiritu sa pagpailob ug paghigugma, aron makaplagan sila nga kasaligan nga matinud-anon nga mga saksi sa imong mga saad sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhig hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangtuhuran. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Unya nagbangkiti si Hari Belsasar alang sa 1,000 ka mga kadagkuan ug nakig-inom siya uban kanila. Sa dihang nakainom na si Belsasar sa bino, gipakuha niya mga bulawan o mga platang galamiton nga kinuha sa iyang amahan nga si Nabucodonosor sa templo sa Jerusalem. Iya kining gipakuha aron mo'y iyang paimnan sa mga kadagkuan sa iyang mga asawa o mga puyo-puyo. Busa, gikuha ang maong mga galamiton nga gikan sa templo sa Dios o gigamit kini sa hari sa mga kadagkuan sa iyang mga asawa o mga puyo-puyo sa ilang pag-inom. Nag-inom sila o gidayeg nila ang mga Diyos-Diyos nga bulawan, plata, tumbaga, puthaw, kahoy o bato. Kalit may kamot sa usa ka tawo nga misulat didto sa bungbong at bang sa suga ug nakita kini sa hari.
Nang luspad ang panagway sa hari, o gibati siyag kalisang, nawad-an siyag umoy, o nangurog ang iyang mga tuhod. Busa, si Daniel gipakuha sa hari o giingnan. Ikaw ba si Daniel nga usa sa mga binihag sa akong amahan gikan sa Huda? May nagtaho kanako nga gitugahan ka sa espiritu sa balaang Dios ug nga may talagsaon kang kahibalo, panabot o kaalam. Apan nakabalita ako nga makahubad ka kuno sa mga tanghaga ug mga gumunhap nga sama niini. Kung makabasa ka gani niini ug tug-anan mo ako sa kahulugan, posuluban ko ikaw sa bisting harianon ug pakwintasan ko ikaw bulawan ug himuon kong ikatulong labing taas nga opisyal sa akong gingharian. Unya, mitubag si Daniel, dili kinahanglan nga gantihan mo ako, ihatag na lamang kana sa uban. Apan, basahon ko ang nihisulat niining bungbong ug tug-anan ko ikaw sa kahulugan niini. Nagpasigarbo ka hinuon batok sa Ginoo sa langit, o gipakuha mo ang mga galamiton sa iyang templo aron tagayan nimo sa bino sa imong pagpakig-inom uban sa mga kadagkuan, mga asawa ug mga puyo-puyo. Gidaig mo ang mga Diyos nga plata, bulawan, puthaw, kahoy ug bato nga dili makadungog ni makakita ni mahibalo. Apan wala mo hinuon pasidunggi ang Dios nga mo'y naghatag kanimog kinabuhi ug sa imong kadato. Ang kamot nga imong nakita nga misulat niining mga pulong gikan kaniya, ang mga pulong mao kini: meni, tikel o parsim. Mao kini ang ilang kahulugan. Meni, giihap sa Dios ang gidaghanon sa mga adlaw nga magpabilin ka ingon nga hari og natapos na kini. Tikel, gitimbang ka o nakaplagan nga kulang sa gibug-aton. Parsing, gibahin-bahin ang imong gingharian o gihatag ngadto sa taga-Media o taga-Persia. Ang pulong sa Ginoo. Himaya siya ugtay ka sa walay katapusan. Adlaw buwan, day ka ang Ginoo, day ka bayawas siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Mga bituon sa kalangitan, day ka ninyo ang Ginoo, day ka bayawas siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Tanang talisik ug giyamog, day ka ang Ginoo, day ka bayawas siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Kamong tanang kahanginan, day ka ninyo ang Ginoo,
Day kabayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Kalayo ug kainit, day ka ang Ginoo. Day kabayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Kapugnaw kami, day ka ang Ginoo. Day kabayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Si Jesus miingon siyang mga tinunan, sa dili pa kini mahitabo, dakpon kamo og lutuson, taralon kamo ngadto sa mga sinagoga og bilangguon, ug dadon kamo atubangan sa mga hari ug sa mga punuan tungod kanako. Mao niya kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa maayong balita. Sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna nga dili kamo babalaka kun unsaon ninyo pagpadalipod ang inyong kaugalingon. Kay hatagan kamog igsusulti og kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag ug makapanghimakak. Budhian kamo bisan gali sa inyong mga ginikanan o mga igsuon, ingon man sa inyong mga paryente o mga higala, ug patiyo nila ang pipila kaninyo. Magdumot kaninyo ang tanganan tungod kanako, apan walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Pabilin kamong malig-on, kanining paagiha, maluwas kamo. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, maayong gabi natong tanan. Sa kunang giingon sa pasiuna karong adlaw nakighiu sa kita sa tibok kalibutan sa pag-observe sa Red Wednesday. Usa ka kalihukan nga gitiban-an dili lang sa mga Katoliko. Although ang usa ka komisyon sa Vatican mao ang usa sa mga nagpasiug na ani ang aid to the church in need. Apan gitiban-an usab kini sa mga Kristohanon nga mga dili Katoliko. Pagpahinungod, paghandom, pagpasidungog sa mga Kristohanon sa nakalain-laing mga panahon hangtod karon nga nakasinati og pag-antos og pagpanglutos tungod sa ilang pagsangyaw sa pagtuo o tungod silang pagsaksi niini diha silang kinabuhi. Usahay magtuo ta nga kanang nahuman na ng panahon nga kanang gilutos ang mga Kristohanon tungod kay dinhi sa atong dapit nakapahimulos banta sa grasya sa kagawas nga puy-an ang atong pagtuo. So natay daghang mga programa, daghang mga kalihukan pagsaulog sa pagtuo, pagdasig nato nga mapuy-an nato ang pagtuo magbakanunayon kita diha sa pagsunod ni Kristo. Apan subo palandungod mga igsuon nga naaday mga dapit sa kalibutan nga hangtod karon gilisod-lisod ang mga Kristohanon. Sa dito pa ko ma-assign sa seminaryo, bakante man ko panahon sa bakasyon, doon ay panahon nga imbitahon ko sa Manila aron pagtabang sa mga kaparian o kamadrihan
nga mohatag sa clinical pastoral education in ministry ni siya, no? Mag-prepare kasagaran, no, sa mga religious sa ilahang profession, usay sad himuon sa dis mga missionaries nga preparation, no, sa ilahang pag-adto sa nagkalain-lain nga mga misyon. Yet dili lang mga Pilipino ang makuha ni ini, no, mga pari, mga seminarista, mga madre nga mga Asians, no, usay mga Koreans, mga Vietnamese, mga Chinese, no, ang mga silingan natong gikan sa silingan natong mga nasod. Nya didto ko nakahibaw mga igsuon nga naagyo day mga nasod nga dili sila tolerant, no, nga ilabi na sa practice sa Christianity. Apan makahibong mga igsuon, no, nga bisan sa mga nasod nga gikontrolar kanang ang pagpuyo, no, sa Kristohanong pagtuo, pero naghihapon tay mga pari, mga madre nga mulahutay, daghan gyapon tang mga lay missionaries, ni daghan gyapon magmadre ug magpari niya ng mga dapita niya. Interesting kay tungod kay ang musud sa seminaryo kinahanglan i-register sa gobyerno. Sa mutag itong mga maordinahan, mao gihapon sa pagkamadre, no, registered tanan. Unya di man pwede nato i-deklara sa dang tanan, usay magtago-tago, no, niya. Mang-eskwela ko no sila sa gawas like any ordinary student, no, nga eskwela universities. Pero ang values formation, ang religious formation, anhas balay. Pero dili po di kada kagawas doon, magbantay sila. Usay magpasangil sila nga tuwa sila sa farm. Magtrabaho kuno, pero ilalang pabantayan, adto nila himuon ang mga formation, no, sa mga seminarista, no, sa mga magmadre, sa mga missionaries. Apan maulagi, no, aduna gyud pipila, no, nga hangtod karon, no, makabasa ko din ha sa Facebook, kay connected man sad ko sa uban nga mga communities, no, nga may mga nasod karon sa Africa nga gabi ang persecution, pagpamatay gyud, no, sa mga kaparian, no, sa mga madre, no. Usahay kanang unsa na lang gyud na ka humanitarian, no, ang trabaho sa mga madre ni Mother Teresa, missionaries of charity, nagatiman sa mga biniyaan, sa mga tigulang, sa mga orphans. Apan dinhay panahon gisulod pud sila, no, gipamatay ang mga madre. Ingani ang hagit, no, sa atong mga kaigsuunan nga uban nato apan tualas laing dapit nagpadayon sa misyon sa simbahan, isangyaw ang pagtuo, isangyaw ang ebanghelyo, ipaila ang gugma ni Kristo ngadtos tanan. Ang uban nagantos, ang uban gipamatay. Muna nga kanang ang kasaulugan karong adlawas tibuok kalibutan atong gipahinungod nila. Una, magpasalamat sa Dios nga sila milahutay hangtod sa katapusan, no? Pasalamat sa Dios nga hangtod karon, no, nagpadayon gihapon ang misyon sa simbahan, bisan sa mga kalisdanan, bisan sa mga pagsulay, ug bisan sa mga pagpanlutos. Nga dunag gihapon tay mga saksi, no, nga andam mudawat, no, sa mga kalisod tungod og alang ni Kristo, tungod og alang sa pagtuo. Dinhi na ito masabtan ba, no, ang pagkakristohanon, dili dahil lang ang kanapagpuyo o komportable nga kinabuhi, no, aron atong saksihan ang pagtuo. Ang pagkakristohanon mo gid ang pagsaksi, no, pagsaksi, pagpuyo sa pagtuo. Dili tingali tanan, no, gitawag nga mamahimong martir tungod og alang sa atong kristohanong pagtuo. Apan ang pinakaklaro nga tawag natong tanan, ipadayon unta nato pagpuyo o pagsaksi ang pagtuo bisan asa man ta. Karong umaabot Domingo sa hapon, nag-organize ang atong talahurong Arsobispo, Archbishop Abet Oy, ug usa ka
peace march o sa ka prayer rally. Tambungan kini sa mga Katoliko o sa pipila pod ka mga relihiyoso nga Christian churches, no? Religious groups, no, mga Christian churches nga padayag nato, no, nga wa ta malipay, no, nining mga pag-abuso nga nahitabo karon sa gobyerno, labi na kining korupsyon. Usahay makahinumdum ko ba, no, nga sa makadaghan sawayon, no, ang simbahan nga mag-apil-apil ko, no, sa kinabuhi sa politika. Pero mga igsuon, wa man ta mag-apil-apil, do, kay wala man tay political color, wala man tay political party nga gidala. Apan na atong gisaway ang dili mamaayong pagdala, no, sa gobyerno, ang mga pag-abuso diha sa gobyerno. Tungod kay kini magud ang hinungdan, no, nganong walay katapusan ang pag-anto sa mga Pilipino, no. Ang mga serbisyo nga angay unta to sa mga Pilipino, ilabi na alang sa mga kabus, dili mapaingon tungod kay doon na may abusado mga leaders. So pinanguluhan sa tong arsobispo, pakita nato, no, kay bawo ta unsay maayo unsay dili. Atong ipadayag ang Kristohanong pagtuo, no, nagsangyaw sa katarong, nagsangyaw sa hustisya. Niya ato ni ipakita, no, isaksihan ni nato pinaagi sa pagbarog nato sa mga pagtulunaan nga Kristohanon. Nang iampo sa nato nga magbalampuson, magmalinawon sa ang maong pundok, hinaut unta nga di tasakyan sa mga kanang mga tao pod nga mapahimuslanon o dili maayong kabubud-on nga ganahan lang gid magsamok-samok. Hinaut unta nga mapadayag ang mensahe, ilabi na ang mga sentimento sa kinabagaan, no, sa mga Pilipino, labi na sa mga masa, ilabi na sa mga kabus nga labing naapektuhan nining pagpang-abuso. Labaw sa tanan, ipadayon nato ang ongoing conversion sa tanan, ilabi na sa itong mga pangulo. Hinaut unta, no, kining nagkalanog nga tingog sa mga Pilipino nga nakakita, no, sa mga problema nisaway, no, sa dili maayo nga pagdala sa gobyerno. Unta makatukmod nila sa pagpamalandong, no, makatukmod unta nila sa pag-amgo, no, nga ang kinabuhi mubo ra gyud, no, ang kinabuhi mubo ra gyud. Unya sayang kaayo, no, kung ato kining gamiton labi na diha sa pagbuhat og dili maayong mga butang, no. Kay ang maayo mamunga mangyud og maayo, ang dautan mamunga bayod og dautan. O bayan ni ang gipahimangno, no, dinha sa unang pagbasa karon, kahibaw ang Ginoo sa tanan sa atong mga maayong buhat, lapid na pod, no, sa atong mga di maayong buhat. Mao na nga hinaut unta mga igsuon, no, ipadayon nato ang pagsaksi sa pagtuo unya kanang atong iyampo ang tanan, no, nga unta magmadasigon ilabi na diha sa pagampo alang sa kausaban. Palihog manindog ang kalibutan ug ang katawhan niini iya sa Dios. Itugyan nato ang atong kaugalingon ngadto kaniya ug mutuo ug mulaom kita diha siyang Dios nung panalipod. Magampo kita, Ginoo, ampingi kami diha sa imong pag-amuma. Kitang tanan nga ang simbahan magmatuohon ug magmalaumon nga mulantaw sa umaabot nga panahon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ampingi kami diha sa imong pag-amuma nga pinaagi sa atong mga maayong binuhatan, ang mga gitamay, ang mga sinalikway, o ang mga wala higugmaa dinhi sa atong katilingban, makasinati sa pag-alima sa Dios diha sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ampingi kami diha sa imong pag-amuma
Ngalig-unon nato ang atong pagsalig kang Hesus nga moabli sa atong mga mata ngadto sa katahom sa Dios nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ampingi kami diha sa imong pag-amuma. Nga ang mga masakiton ug ang mga nanag-antos makakita ug makabatyag sa makaalim nga presensya sa Dios diha sa mga tao nga nag-atiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ampingi kami diha sa imong pag-amuma. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ampingi kami sa imong pag-amuma. Nga ang walay pagkapalo nga kahayag o grasya ihatag ngadto sa atong nangamatay nga mga kaparyentihan o kahigalaan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ampingi kami sa imong pag-amuma. Amahan nga naa sa langit, puna kami sa imong gugma, ug iiway ang kangitgit gikan sa mong kinabuhi sa ingon, mag-ugmad kami diha sa kahayag ni Kristo imong anak, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Lord God of all creation, to your goodness we have this wine to offer, fruit of divine and work of human hands, count for us our spiritual joy. Blessed be God forever. Lord, we ask you to accept these Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawatan ang amuyo kami Ginoo ang mga pag-ampo ug mga halad sa among kaubos ug itugot nga sila nga tungod kay nagmatinumanon sa pag-alagad kanimo, naganto sa mga pagukod sa mga tao, malipay nga mahiuban sila sa sakripisyo ni Kristo imong anak, ug mubati nga nahasulat sila tipon sa mga ngalan sa mga pinili diha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami nimo kanunay ug sa tanang dapit. Imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo. Ug imong gisilutan tungod sa katarungan, apan imong gihapong giluwas tungod sa imong dakong kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Busa ang tanang binuhat sa langit ug sa yuta, nag-awit sa usa ka bag-ong awit sa pagdahig. Duyong usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, silang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdahig sa ilang pag-ingon.
Usahan, sa katas. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos nining magagasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas og mihatag niini ngadtos iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadtos iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini pag-inom kamo nga tanan kikan niini. Kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang nini ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami nimo tungod kay imo kaming kiisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari, ug sa tanang katawhan nga imong gitubos. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi na silang tanan nga among giampo karon, ug ang tanang kalag sa purgatorio. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubud-on latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahanturan. Maghiusa kitang magampo sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo anakas mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot kanamo ang imong kingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunualuwas sa kami sa mga dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos.
Ginoong Hesu Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mga igsoon, ipakita nato karon ang atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Bulahan kamo kung ila kamong panghimarauton o gukdon tungod kanako. Nag-ingon ang Ginoo, paglipay kamo pagsadya, kay dako ang inyong ganti didto sa langit. Magampo kita. Pinagi sa gahom nining sakramento, ligo na diha sa kamatuoran Ginoo ang imong mga alagad, o gitugod sa mga nagtuo kanimo nga nahimutang diha sa kalisdanan, nga sa ilang pagpasaan sa krus sunod sa imong anak, makahimo sila kanunay taliwala silang mga pagantos, paghimaya sa ngalan nga Kristiyanos. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo og sa inyong banay ang labing makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadto nato ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.